Mayong gabi usab ganatong tanan mga kapaglaom, mga kaigsunan. Kining ubos niyong alagad from Western Mindanao Conference, malipayon gayud sa pag-welcome sa matag sa kaninyo alang sa pagpadayon nining atong pagtulunan sulod sa usa ka semana. Atong masinati ang walay puas, walay hunong, walay undang nga paghigugma sa Ginoo alang kanatong tanan. Amen. Karon nga gabi atong tukiyon ang usa ka importante kay nga pagtulunan about David's covenantal love. Usa ka matang sa paghigugma ni David nga diin iyang gipadayag dili lamang ngadto sa iyang family labi na gyud sa usa niya kahigala. Asa nato na magkaplagan mga kapaglaom diha gayud sa atong mabasa sa Book of Samuel, 1 Samuel chapter 20, verse 17. Ugunya si Jonathan, iyang gipanumpa pag-usab si David. Kay iya kining gigugma sama sa iyang pagigugma sa iyang kaugalingon. Sa di pa tamo sunahan, atong iduko ang atong mga ulo, mga igsuon ko, alang sa atong pagampo. Dalaygon o gamhanan nga Diyos, among itugyan ang tanan kanimo, lamdagi kami, o ang mensahe magahimo gayud sa pagdulot sa among mga kasing-kasing, aron mabago ang among relasyon diha kanimo. Ug salamat nga niya ka sa among taliwala, kini among itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Paganindot kaayo nga atong itagik ang nindot nga sugilanon sa panaghigalaay sa usa ka tawo nga ginganlag si David o si Jonathan. Og niini mga kapaglaom, diha nato mahikaplagan unsa ang covenant, ang pagpanumpa, ang pakigsaad nga nabatnan tali sa duha ka tawo nga adunay suod nga panaghigalaay diha sa tubangan sa ila nga Ginoo. Kung imong tanawon ang mga aspeto nga nagdala og yawi sa pag-abli nini nga pagtuon. Dili lamang kay kini, usa ka pagpanumpa sa paghigugma sa usa ka suod nga higala, nga labaw pa sa kaugalingon. Apan usa kini diay kamatang sa simbolo diin ang atong panagigala sa Ginoo ato gayud ipatunhay mga kaigsunan. The friendship between David and Jonathan, kini may igsoon nag-establish sa usa ka nindot nga solemn covenant nga kung kita magabatog higala, lunod patay, dili natubiyaan ang atong higala bisan naata sa bungaw sa kamatayon. Ako ganang gisulti may igsoon, tungod kay diha nagdala ang maong covenant of friendship sa gitawag igsoon devotion to God. Kay kini igsoon dili lamang usa ka sambingay or metaphor nga atong makutluan og leksyon. Apan in application, nagahatag gini sa usa ka nindot nga pagpahimangno that the reflection of God's love sa matag tawo mga kaigsunan matud pa sa spirit of prophecy, usa ka covenant based on principle, not feeling, og nihanay igsoon that is eternal, perpetual, and binding bisan pa sa tubangan sa Ginoo sa katapusan igsoon sa atong kinabuhi kuno galing man kita mawad-an sa kinabuhi mga kaigsunan. So kung atong pamalandungan nga niini si Jonathan, iyang papanumpa pag-usab ang iyang higala nga si David nga maginaunsa ang may dabo, dili gayud mabugto ang ilang panagkahigalaay. Kana mga igsoon, naay panultihon, diin atong madungog sa daghan ng mga higayon. Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Suginli ako kinsa ang imo higala, o suginlan ko ikaw kinsa man ikaw. May bawaan dayta, sa matang sa higala, nga tuang nabatnan. May bawaan dita sa atong kinaiya, sa matang, sa atong mga higala nga naa sa tuang palibot. Igsoon ko, kini
nga sugilanon. Pagadaghang mga Bible scholars nagasulti nga si Jonathan maguwang siya sa edad ni David. And we know the background of David, nga siya usa ka shepherd boy. O gunya, samtang gisugo siya. Siya nga man nga si Jesse, aron sa paghatod mga pagkaon. Provision, alang siya mga maguwang nga nagapil sa gubat. Didto niya nakita ang usa ka giant nga si Goliath. Diin kini nga giant nagpanamastamas sa Ginoo o sa mga sundalo sa kadauhan sa Israel, mga kaisunan. Aban wala na niya gipalabay. And we know the story nga si David nagaboluntaryo nga siya makigpisog, makig-away sa maong higante. And we know the rest of the story. Ngayang napukan si Goliath, mga kaigsunan, ug unya gikan siyang baga-shepherd boy na kaadto siya sa palasyo ni King Saul ug didto nagahimo siya sa pagpatugtog sa iyang harpa. Ug unya nahimo pud siyang son-in-law sa maong hari, and then nahimo siyang suod nga higala sa anak nga si Jonathan. Kini mga kabaglaom nagasulti lamang nga ang ilang panagkasuod, mga igsoon, dili lang kutob sa ilang relasyon ingon nga naa sa pamilya ni Saul. Apan naga-describe gini, Jonathan's friendship with David describes selfless devotion. Nga kini si Jonathan, siya gayud ang klaro nga manununod sa trono ni King Saul, kay siya ang anak nga lalaki. Apan taliwala ni ini, ni giveaway siya. Iyang gihatag ang panahon, ang higayon, bisan ang iyang armor nga ginadadala ngadto kan David, aron nga kini mahimong simbolo sa ilang friendship, sa ilang loyalty, o sa ilang panaghigugmaay ingon nga higala, mga kaigsunan. Kini nga sugilanon, nagapasantop lamang nga kita sa kalibutan may suod nga higala. Tingali dili gikan sa imong pamilya. Tingali dili gikan sa imong mga silingan. Aban ang imong suod nga higala gikan sa imong gituan. Ug siya mao ang pulong na imong tao, ug siya mao si Jesucristo, si Jesus Christ, nga atong suod nga higala. A friend who sticks closer than a brother. A friend nga sa tanang panahon andam sa pagtabang kanato. A friend nga dili mo biya kanato. Ang Biblia na ganayon, siya nga matang sa higala. Siya di ay nakaila sa matag tao, gikan sa alimpulo siyang ulo, ngadto sa lapalapa sa tiil sa kadaw, nakaila siya. Unsa ang imong kinaiya. Nakaila siya. Unsa nga matang sa bagatao ikaw. Imong personalidad. Ang imong panagway. Nailhan niya. Kay siya ang imong maglalalang. Kabahin siya sa Godhead. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kay siya mao si Jesucristo ang atong maluluwas, mga kaigsunan. Amen, mga kaigsunan. O kita nagkalandaw sa dagang mga panid sa balaang kasulatan, nga siya sa iyang pagamaayong higala, dili magabiya kanato. Kaya ang Bible na ganayon, He never sleeps nor slumbers. Kay siya ang Diyos sa Israel, siya ang ruler, mga igsuon sa nasod sa Israel, ug siya mao ang shepherd nga nagabantay alang sa matag usa kanato. Nining at kagabion, mga igsoon, atong hinumduman unsa ang importante nga mga puntos alang sa tuang kinabuhi. For such a time as this, ang mensahe sa Ginoo, iyang ipadayag kanato, God's unending love nga atong masinati, atong ma-experience matagadlaw. Ang Spirit of Prophecy na ganayon, nagginahanglan kita baptism of the Holy Spirit every day aron ma-overcome na to ang atong kaluyahon, ma-overcome na to ang atong mga sala, o pinaagi lamang
sa pag-recognize nga adunay higala nga mutambag kanimo nga nagpadala usab siya sa magtatabang kanimo, and that is the Holy Spirit. Importante nga ato kining masabdan mga kaigsunan. Amen? O gunya kita ni balo nga ang panagigalaay tali ni Jonathan o ni David kini dili lamang naghatod kanila sa usa ka panimalay ni King Saul, apan bisan ang ginabuhi ni David na miligro because of envy and jealousy. Nga while ang mga tao sa Israel nag-aawit, while ilang gi-welcome ang mga kasundaluhan gikan sa panggubatan, diin si David na apil. Ang awit na ganayon, nga samtang sila nasgubat, si Saulo nagkabuntog og linibo. Apan si David nagkabuntog sa mga pulo ka mga libo igsoon. Sobra pa kay sa kang Saul mga kaisunan. Dili na ito mag-compare ang 1,000 o ang 10,000s. Kaya diya ni mo makita may igsoon nga ang mga tao diay, dito na ang ilang loyalty, ang ilang pagdayig, ang ilang praises sa kang David, ug wala na sa kang King Saul mga kaisunan. Diya diay, ang jealousy, miturok sa kasing-kasing ni King Saul mga kaisunan. Kapan, kunin mong tanawon, kini si Jonathan sa laing bahin, nahimo po siyang maayo nga commander sa mga kasundaluhan. Nahimo po siya isun maayo nga warrior tungod ginabansay siya. Apan sa diha nga iyang gihatag, ang iyang hinagiban ngadto kang David, kana nagapakita lamang nga ang iyang kaugalingon nga responsibility, ang iyang rule alang sa gingharian, iyang gihatag ngadto sa mao nga batan-on nga si David, kay na-recognize niya nga kini nga maong batan-on dili lamang kay gidihog siya ni Prophet Samuel, apan nakita niya nga niini nga batan-on may kasinatian ug may dako nga future alang sa pagdumala sa nasod sa Israel mga kaigsunan. Kini nga matang sa pagigugma ni Jonathan goes beyond his selfish ambition. Nga alang kaniya, siya na yun ang musunod sa hari nga iyang amahan. Apan nakita niya nga dili mao ang iyang panghuna-huna, kay nakita niya nga may tao dahil gipili ang Ginoo nga labaw pa kaniya nga maukin ni si David. Now, sa atong panahon karon mga igsoon, atong biyaan magadyot ang sugilanon ni David o ni Jonathan. Kung kita suod nga higala sa Ginoo, kung kita naa sa tuang pagpamalandong sa mga panghitabo sa kalibutan, sa mga dagan, sa mga events niini nga panahon, kung kita adunay anak, unya nga itong anak nagdagan-dagan sa dalan, hapit maligsan o sakyanan, ato na ba siyang hunghungan? Dili isun. Ato siyang singgitan. Gani, tingali, ato siyang bunalan, aron makaamgo siya sa iyang gibuhat. Kaya kita ni balu, maigsoon, na miligro ang iyang kinabuhi. Mauday na ang rule sa usa ka ginikanan ngadto sa anak. Ang rule usab sa kahigala ngadto sa iyang higala nga iyang tambagan, iyang paymangnuan ug iyang sultihan nga kining mga butang, mga bangidabo sa atong panahon adunay mensahe nga gitangag nini ug kana mao ang paghatag pag-andam sa matag sa kakinabuhi mga kaigsunan. We know from the Bible nga ang katumanan sa Matthew 24, all the series of events nga niini nga panahon maigsoon, nakita na to ang fulfillment sa atong kadlawan, bisan ang mga global warming, bisan ang buhaton sa science, bisan ang mga panghitabo maigsoon nga duna kunoy Holocaust, nuclear nga mga paggubat, talis, mga nasod, batok nasod, kini gikahadlukan sa uban, o gani karon umalabot na po ng Nipah virus diin sa India o gubang mga nasod na miligro ni ining mga panghitabua. Apan mga kaigsunan, dili kita muundang sa atong pagtuon, sa atong pagsusi
kung unsa ang labing importante nga buhaton kayang atong matuod nga higala si Ginoong Hesus nagapadayag kanato sa mga panghitabo sa unahan mga kaisunan. Ang uban magasulti nga wala na sila makaon, wala na sila mainom, wala na sila salapi sa ilang mga bulsa. Apan taliwala ning tanan igsoon, may mga katawhan, may mga kabataan, may mga naso diin sa ilang mga dapit, wa na gyud sila gikaon sa ilang mga talad kananan, ug bisan pa sa ilang espirituhanong ginabuhi, wala kanila ang mensahe mga kaisunan. Daghan ang nakahadlok, daghan ang nakuyawan, diin ang mga katumanan sa masad, ni ana sa atong kaadlawan. Apa niini mga igsoon, ang pangutana, imo bang gitunan, imo bang gibasa, kayang maayong balita, mga higala ko. Alang sa kalibutan nga itong gipuyan, the world is coming to its end. O kung matapos man ang kalibutan, wala din laing buhaton nga maayo, nga nga kita mubalik sa itong higala nga unang nahigugma ka nato. Dili lamang kini informasyon, dili lamang kini pagbahinumdum, apan kini nga pulong, diha nakulit ang gugma sa Ginoo. Mahinumdum bago sa kinahan, tingali sa iyang anak, ngayong ipasuso, or malimot ba siya sa pagtagad sa iyang anak, nga na siyang taguangkan, igsuon ko ang Ginoo, dili gid malimot sa matag tao, ngayong gigugma ni ini nga kalibutan. All the warning signs nga makita nato, all the fulfillment of the prophecies, Mason, nagasulti sa kamatuoran. Abandagang mga tao ang wala nagdagad ni ini mga igsoon. Sa ato pa, kung atong sumadahon mga igsoon, ang mga mensahe, ang mga pagsangyaw sa mayong balita, kung kinidili mo dangat sa puloy-anan sa mga kigilaan, dili mo abot sa puloy-anan sa mga kadawhan, igsuon ko, kita panilngan sa Ginoo. Apan, dili sa itong kaugalingong panghuna-huna, dili sa itong kaugalingon nga pagpaningkamot, pinaagi di ay sa mando sa Ginoo, kaysa nagingon lakaw, o giwali ang maayong balita. Ato na sultihan ang mga katawhan, alang sa mensahe sa Ginoo. Kinsa ang nagasulti nini, kita ngayang gisugo, nganong ipahat na to sa uban, kay kini maayong balita, o gini nga balita, nagahisgot sa pagigugma sa Ginoo, gugma nga walay kinituban, nga nabasi sa iyang pagpanumpa, igsoon, a covenant, nga dili siya moatras, bisan sa mando siya nga mahan, kay gusto niya, Jesus Christ alone, nga maluwas kita, bisan sa itong kahimtang inguni ini mga kaisunan. Ang ubang tingali, surprisingly, wala gayud nagatagad. Apan-uban tingali, nagapamalandong sama sa mga tinunan, nga naminaw sila sa tubag ni Ginoong Hesus. Kay gusto sila may balo, unsang mga ilhanan sa mga panghitabo. Apan si Jesus, nagatubag kanila sa labing insakto gayon. Nakita ba ninyo, kining mga bato ni ini nga mga walls sa syudad sa Jerusalem. Walay usa ni ini mabilin, matud pa ni Ginoong Hesus. Kay kining tanan, maukad siyang, kining tanan, kini mabali, mabalitad, o kining tanan, muagi, nadto sa kadautan. Grabe mga igsoon, no? Ang tubag ni Ginoong Hesus sa mga disipulos pertaining to what will happen diha sa Jerusalem, what will happen to the disciples, and what will happen to the future, alang sa iglesia. Kanang tanan iyang gihanay mga igsoon. O gusto niya nga kita makaila nga sa iyang pagkasuod sa iyang mga tinunan, walay natago nga mga sikreto mga kaisunan. It is no secret what God can do for you. What is done for others, He will do it for you mga kaisunan.
Alang niini, ang pagbalik sa Ginoo, ang iya di ay mensahe, mao ang importante, nga imong tanawon, looking forward, alang sa mga butang ngayang gihanay, kay ni ana mga igsuon, bisan ang Jerusalem, ang Israel na ukay, ug natuman ang gitagna ni Daniel, abomination of the desolation. Nga nianang panahon na ang maong lugar sa syudad na himong awaw, ugun niya mga tao ni kalagiw nga dos kabukiran o gana natuman maigsoon sa panahon sa mga apostoles kana nagahatag lamang mensahe kay gusto niya iyang mga higala, iyang mga tinunan maandam sa kapanahunan nga malabot mga kaigsunan. O kita na'y balo ang magnificent temple sa Jerusalem. Diin kini mga kaigsunan. Pinagi sa mando sa Roman general in charge sa pag-capture sa maong nga city. O gunya sa maong nga order. Adunay sa kasundalo nga nakaitsa siyang sulo. O gunya mong templo was raging in fire. O gunya ang tibok templo, tibok syudad, mga isuon, gilamuy diha sa kalayo. Pagganindot, mga igsoon, mahibalutan niini. Mabait ang kaagi sa siyudad sa Jerusalem, sa nasod sa Israel. Apan sa atong panahon karon igsoon, sa spiritual Israel, kita nga mga katawhan sa Ginoo, peculiar in the sight of God, chosen people, royal priesthood. Nganong angay may balo kita. Kaya ang katumanan di ay sa mga gisulti sa balaang kasulatan, nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, ug moabot ang mga kagutmanan, moabot ang mga balatian, moabot ang linog sa naglaing-laing mga lugar. Kining tanan nga gisaysay sa Matthew chapter 24 na ngatuman mga kaigsunan. Apan ang tao tingali ang naaba sa pagduka, sa paggatug, sa paggalipong, ug walay pagdagad ni ini nga mga pangitabo mga kaigsunan. Sa milabay nga mga dekada, bisan sa pagtungtong sa 20th century, ang mga bloodiest nga mga kasaysayan sa kalibutan maigsoon, nga dayon ay minilyon ka mga tao ang nangamatay, kini makuhaan na itong talanaw ni Ison. Kaduba ka sila naandam, kaduba ka sila nakadungog sa mensahe, kinaabtan sila sa kamatayon mga kaigsunan. Aban, alang ka na to. Sa atong panahon karon mga igsoon, we have to be firm. We have to establish our faith. Kaya ang Biblia na ganayon, matod ba ni Prophet Isaiah, ihangad ang imong ulo, iyahat ang imong mga mata, diha sa kalangitan, o danawa, ng kalibutan, mahimo kini siya, nga awaaw. Kay kini, daw gisilaban sa kalayo, ugunya, kini mga igsoon, mahimo nga mapungkag, o kini mahimo nga sama sa usa ka saput, nga kini magisi, o dili na gyud magamit mga kaigsunan. It will vanish like smoke. It will grow old like a garment. O kita ni balu nga kining mga butanga mga kaigsunan, mga pangitabo sa kalibutan, bisan ang mga linog, bisan ang balatian, nga naa karon experience sa naglaing-laing mga dapit, bisan asa nga dapit mga igsoon, diin ang mga tao nakasudong sa makalilisang nga talan-aw, dili lamang sa langit ug sa yuta, katumanan kini sa gisulti sa balaang kasulatan magigsunan, o kini nagatumbok lamang ni anata sa kulahiang panahon sa kalibutan mga kaigsunan. Ang mga pagbalud sa kadagatan, ang mga mapintas nga mga panghitabo magigsuon sa yuta, kini nagasulti lamang sa kaduol nga pagbalik sa Ginoo. So in application sa atong panahon karon, kung kita gisultihan sa mga mensahe o mga panghitabo sa atong panahon, kana gisultihan ta kay dunay tay suod nga higala. What a friend we have in Jesus. Nga sa atong pagkasuod nga higala diha kaniya.
All our sins we bear. Kana nga mga antos nga sala. Iyang pagapalaon, iyang gipapas, tungod kay siya ang higala nga nahigugma kanato. Igsoon, kung kita nakaila, nga ang Diyos maningil sa kalibutan, kung ang tao nakadawat ba sa mensahe sa kaluwasan o wala, diha nato ipakita, maison, karun palang daan, balik na ta sa sabakan sa Ginoo. Nga dili unta ta may sama sa kadlawan sa Sodoma o Gomora nga kini nga mao mga syudad gilaglag sa Ginoo tungod kay sila nagpatuyang sa ilang pagadawtan mga kaigsunan. Watch out! Ang gingon ni Dr. Lucas, sama ang atong kadlawan karon sa panahon ni Lot, sa panahon sa Sodoma o Gomora, ug tungod nini ang ngay nga kita mahibalo sa labing maayo mga kaigsunan. Ang maayong higala si Jesus ragayon. Kay diha kaniya makasiguro ka dili kaniya biyaan sa panahon sa imong kalisdanan. Og niining kagabion mga igsoon, ang atong maginabuhi may kalipay nga naa day higala. God's covenantal love through His Son, Jesus Christ. Nga bisan si Jonathan o si David sa ilang pagkasuod mga igsoon sa ilang panaghigalaay. Dili lamang filial or brotherly love, but an agape love, diin ka nga matang sa gugma, divine, ka nga matang sa gugma igsoon, sacred, ka nga matang sa gugma igsoon, covenantal in its nature. Kana nagpaila lamang kasama ni David, Jesus, nagahigugma ka na ito, o diha kaniya, dili siya buot, nga sama sa magatawan sa Sodoma Gomora, mga laglag kita, kay kita, igsoon, wala nagpakabana sa iyang love letter alang sa matago sa mga kaigsunan. So nining gagabion, ang akong appeal sa matago sa ganinyan, nga ang atong selfish nga mga motibo, pulihan na sa selfless nga mga motibo sa atong pagalagad sa Ginoo. Nga ang atong mga hunahuna alang sa mga butang sa kalibutan, mapulihan na sa atong hunahuna sa mga butang langit nun. O labaw sa tanan, dinhi na kita, musapigan sa dugan ni Jesucristo nga itong Ginoo, o dili na kita muabin sa kaaway ni ini nga kalibutan. Igsoon ko, sama ni Joshua, makaingon ko nimo karong gabi, choose you this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. Igsoon, kung si Jonathan nahimong suod higala ni David, o si David nahimong hari, human si King Saul o si Jonathan nangamatay tungod sa panggubatan. Igsoon, so ginlan ko ikaw, sa great controversy, sa dakong gubat tali sa Ginoo o sa yawa. Dili yung kamapukan, kaya Ginoo magpadala kanimo, sayang manulunda sa pagluwas kanimo. He will shelter you in the times of storm. Kay siya maayong higala, siya ang giingon ni David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Amen, igsoon? Hining kagabiyon, atong takupan ang atong mensahe sa bagampo ngadto kaniya, nga iya kitang hatagan sa nindot nga kinabuhi, sa pagmensahe, bisan mo abot ang mga kalisdanan, makalatas ta, may kasiguruhan, kay siya ang maayong higala. Langit nun, o gamhanan nga Diyos, salamat sa mga pagdulunan nga mong natunan karong gabi. Salamat. Diin ikaw, nagagiya ka namo, nagatabang ka namo, na ang among panaw sa kinabuhi, mahimong may kadaugan,
sama ni David, magasulti kami, kay ikaw ang among magbalantay. Thank you, Lord, ni mong gidawat kining pagampo. Mga kaigsunan nga doon na may balatian, duawa sila Ginoo. Sa mga hospitals din sila karon na hilunan. Duawa matagusa nga may mga financial nga pagkinahanglan. Tabangi sila Ginoo. Ug labaw sa tanan, ang espirituhanon nga ginabuhi mandam sa dakong adlaw sa imong pagbalaya. Tudloy kami sa pag-isip sa mga adlaw sa mong ginabuhi na may kaalam sa pagsabot sa mensahe o sa pagginabuhi sa mga pulong nga among nadungog. Kini amoy tugyan sa ngalan ni Jesus.